Miabot sa 15 ang nadugang nga Delta cases sa COVID-19 dinhi sa Davao Region. 11 niini ang gikonsiderang local cases samtang upat ang mga returning Filipino hinoon giklaro sa DOH nga sa NCR ug kalabarzon palang pa lang ang nakitaan og local transmission sa Delta variant. Samtang sa dato sa Philippine Statistics Authority, ang coronavirus na ang ikalimang hinungdan sa pagkamatay sa mga Pilipino. Ani ang report? Nadugangan og 11 ka local cases sa mas makatakod nga Delta variant sa COVID-19 ang Davao Region. Unom sa mong mga kaso ang gikan sa Davao City. Apil niini ang usa ka 61 anyos og 33 anyos nga puros lalaki. Kumpirmado silang nagka-COVID-19 niatong bulan sa Hulyo base sa resulta gikan sa SPMC. Natakdan sab sa Delta variant ang usa ka 44 anyos nga lalaki ug 59 anyos nga babaying nga purus nakuha ang ilang COVID-19 positive test results sa usa ka pribadong laboratoryo sa siyudad. Samtang usa ka 20 anyos ug 34 anyos nga purus lalaki ang natakdan sab sa Delta variant, nagpositibo sila sa COVID-19 karong Agosto base sa resulta gikan sa Davao International Airport Molecular Laboratory. Upat sab presidente sa Davao Oriental ang natapdan sa Delta variant nga taga Karaga, Lupon o ang Duha, Purus, taga Baganga. Nadugangan sab ang Delta variant cases sa Davao del Norte human nagpositibo ang usa ka 21 anyos nga babaeng taga Carmen, Davao del Norte. Sagad sa mga lugar nga nakatala og bagong kaso sa Delta variant nalakip sa gikonsidera sa Department of Health Region 11 isip high risk areas dinhi sa Davao regiona na uh, yung 21 po uh, na nasa uh, High risk level currently. Ito po yung Agdao, Buhangin District, Bunawan District, District A, District C, District D, sa sa District, uh, Talomo Central District, Talomo North, Talomo South, Turil A District, Tugbok District, uh, Laak, ng Davao de Oro, Bansalan, Davao del Sur, yung atin pong City, Kiblawan, uh, Davao del Sur, Santa Maria, Davao Occidental, Caraga, Davao Oriental, Katiil, Davao Oriental, yung atin pong City of Mati ng Davao Oriental and also Lupon ng Davao Oriental. Gawas ninin Inin og ug upat ka kaso sa Delta variant gikan sa returning overseas Filipinos kon ROFs nga puros mga taga Davao City. Hinuon, for verification pa ang duha. Sa karon, 28 ka Delta variant cases na ang natala sa Davao Region, diin 17 niini ang gikan sa Davao City, 5 sa Davao Oriental, upat sa Davao del Norte, ug tag usa ka kaso sa Davao de Oro ug Davao del Sur. Unang nagpatuman o granular lockdown ang Mati City LGU sa ilang mga barangay nga nakitaan og taas nga kaso sa COVID-19. Maari po nating ipatupad ang granular lockdown sa tulong ng ating mga local governments at limitahan po natin ang activities na mataas ang panganib sa pakakuha tayo ng COVID-19. Gikumpirma sab ni Yusek Verhere nga ang National Capital Region o Kalabarzon Zone pa lang ang nakitaan o local transmission sa Delta Varianta. Dini sa Davao Region, padayon ang transmission sa covid-19 tungod sa mga non-essential activities. Meron po din tayong nakikitang surge no kung lalo na po kung nagre-relax yung ating pong mga uh, establishment no kung meron pong mga resorts no kaya po yung mga mga LGUs natin no during our last LGU meeting no meron pong LGU no na uh, temporarily pinasara po nila lahat ng mga resorts nila. Kagahapon, Agosto 23, natala ang 18,332 new COVID-19 cases sa nasod, nga pinakataas sulod sa Osaka Adlaw. Gawa sa new COVID-19 cases, padayon sa ang pagsaka sa ihap sa mga namatay tungod sa COVID-19 nga halos miabot na sa 32,000. Base sa datos sa Philippine Statistics Authority kon PSA, ikalima na ang COVID-19 sa mga hinungdan sa kamatayon sa mga Pilipino gikan bulan sa Enero hangtod Hunyo tuig 2021. Tungod ni ini, padayon ang pag-auhag sa mga otoridad sa tanang nalakip sa priority groups nga magpabakuna na kontra COVID-19. Because we're dealing with a virus that is very highly transmissible. Kaya maski hindi ka masyadong lumalabas, bahay, workplace, bahay lang, nandun pa rin yung risk mo na makakuha ng infection. Especially na wala tayong bakuna at hindi pa nabakunaan lahat. No? Dini sa Davao Region as of August 22, 2021, 88,731 na ang nahatagan sa first dose, samtang 448,235 ang nahatagan sa second dose sa COVID-19 vaccine.